Adlaw mga guys, so for today's video, ang matik na kuyo gihapon ta. So karon guys, kay day off maron nato guys. So matik na guys, uli jud ta guys. So karon guys, akong i-share diha ninyo guys, kining mga tanom ni mama guys. Basta kay sipit na guys, bagong mata na guys. So kini guys, mga tanom ni mama guys, very refreshing guys sa pananaw guys. So mo ni guys, basta muli ta guys. Relaxing kay guys, basta makakita ta ni mga tanom ni mama guys. Basta guys, napoy mga isda guys, mga dagko guys, napoy gagmay guys. Basta kay malingaw sa tagtanaw ni guys. Basta kay spita na guys, magnayabag na guys. So napoy pati guys nga sweet kay guys, day baboy ni mama guys. Di ay fish pan guys, nga gagmay pa guys, mga piso pod guys. Napoy mga manok ni papa guys. Basta makaulit ta guys, watay laing kuri-kurion guys. So, basta kay malingaw tani guys. So transition sa ta guys. So before ta magsugod guys, automatic na guys, atong i-shoutout sa ning gwapo na tong amigo guys, si Kevin Panerio guys. Muna atong #1 followers. So kung gusto mong makakitaan niya personal guys, so bisita lang na inyo guys, na siya sa ICM guys, sa SOD guys. So muna siya guys, si Kevin Panerio, pangitaan lang na ninyo guys. So inyo nang makita na to, way laing kinagwapuhan sa SOD guys. Subutan ka ni guys, kugihan, chick boy lang. Oh, matik ko di shout out po niya tong kinagwapuhan na tong amigo guys, si Sir Harvey Balaba guys. So usap po niya sa tong diehard na followers guys. So kung gusto mong makakitaan niya personal guys, gwapo kay nis personal guys, so bisitahan lang niyo siya guys adto sa ICM guys, sa check out. So padayon ta guys, mo ni mga cactus guys. So lain din siya forma guys, ni tagas, na murag corona, na lingin, na daghag murag blahibo guys. So mo ni mga tanom ni mama guys. So, malingaw kag tanaw ni guys. So may mga bangag-bangag ko doon si pangalan ni murag. So ako kaila ni guys, unsa ni guys. So na po yung mga nani guys, sa nga tanom guys, wa jugo kaila ni guys. So by the way guys, so kaning mga tanuma guys, salin ranis Bagyo guys, sa Bagyong Udit guys. So mao ni siya dito ni Pikas Bay sa una, naguba pud taon tong bayan, naguba sa Bagyo. So nibalhin mami-ari kay nagtukod-tukod pud mig gamayng bahay nga mapuy anin taon, nga wapay budget patukod og dakong bahay. So maning gibalhin pa ni dire, gidana mag-apil mga salin taon ni sa Bagyo guys. So mo ni guys, sa gamay kay ning among gipuy anon guys, pero nindot pa tanawon guys nga nay mga tanom guys. So mo ni siya guys, so kita niyo guys, so lain mga tanoma guys. So katong mga tanom ni mama, mas daghan itong tanom ni mama sa una guys, sa Pikas Bay guys. Mga salin mo na sipit guys, gikan na bagong mata na guys, yabag yung bata guys. So ni guys, mga tanom guys. Napod tayo mga isda ni guys, mga aquarium, salin gyapon ni sa Bagyo. So ang sud aning aquarium sa una, mga goldfish, pero wa na nahurot ang goldfish ani goy, gikaon sa iring goy. Kining angelfish ani goy, upat ni kabuk sa una goy, karon usa na nabilin goy, gikaon gyapon sa iring goy. So naapod tayo mga gapi ani goy, mga gapi sud aning aquarium goy. So mix na ni siya, so naapoy nasagulan ni nga mga muli, napoy uban nga swordtail,
sagol-sagol na ni goy. Naapod tayo duha ka pati aray guys. So makita ninyo guys na ay duha ka bug itlog goy. So bago pa ni siya ng itlog. So di apoy baboy goy, mga goy. So mo ni baboy. Kini goy mga tilapia, so ani goy sagol ni goy na tilapia nga puwa, na apoy tilapia nga itom. So gikan gyapon niya tong Pikas Fish Pan nga sobra gyapon sa Baguio goy, among gibalhin na ni. So mao po ni mga binuhi nga manok ni Papa goy. So mga piso. So naa po ni mga gipang suhod sa tangkal. So muna siya mga breeding goy. Mga breeding ni goy, ni Papa goy. So diri na lang takuto mga goy. So sa katulong gusto magpa-shoutout, so palihog lang kong comment sa ubos. Then kaya ron ma-shoutout mo sa sunod na to nga video. So diri na lang kukutob. Amping mo tanan. Bye bye. So amping mo tanan. God bless. Bye bye.